Oslob Tourism Office mga katropa may klaro. Nga dili tinuod nga nangawagtang na ang mga whale shark sa Oslob. Siguro mga igala mga whale shark nagbakasyon lang kay giinitan sa panahon. Detalye sa report sa Renato gini pinagi sa pagpamati ni katropang Crystal Joy Fellerca. Live report. Nihatag og katinawan ang Tourism Office sa Municipality of Oslob nga walay kamatuoran ang nanggawas karon nga mga taho sa social media nga nangawala na ang mga whale shark sa maong lugar. Ang Oslob sikat sa whale shark watching activity nga usa sa hinungdan sa pagdagsa sa mga turista. Adunay mga post nga nikatap karon sa social media nga pila na kaadlaw nga wala ni patimaw ang mga whale sharks ug niawhag sa mga turista nga adunay plano sa pagsuroy sa maong dapit, mas maayong dili na lang mopadayon. Gipasabot sa Tourism Office nga wala ang mga whale sharks. Wala lang sila nasigpatan karong mga panahon sa naanda nila nga mga spots tungod kay mangita sila kung asa abunda ang ilang pagkaon. Tungod kay seasonal usab ang presensya sa plankton nga maoy ilang pagkaon. Gitataw nila nga nasigpatan kini sa silingang mga barangay tungod kay sa maong mga lugar na usab abunda ang plankton. Gipasalig sa Tourism Office nga nagpadayon ang maong tourism activity ug anara gihapon ang presensya sa mga gentle giants sa kadagatan sa Oslob. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Fellerca, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.